So yan, kita ang natong kaha dahil butangan na itong mantika, mainit na siya. Para makaluto na tao, makakauntang pinabonggang-bongga with super oil. Ay, bilatero ka ba kan? Uwad na. Welcome back to the YouTube channel na Marshall Sir Vlog! Sila, ganun. So, hi everyone. So, this is the second day of Guba. This balay, no? Ganun. Puling talaga. So, muna itong ipakita na ako sa inyo kung nagpunta sila ron, kung sila gibuhat dahil na, ganun. So, muna niya lang gibuhat na yun at muna niya ang gibuhat na mo sa day 2, ganun. Day 2 of renovation, no? Mga, kung ano sila, yung mga manggubaay, relasyon. May kalagot sa siminto, kay gibuwagan, broken hearted. Mga ganon, oh. Monkey, eh. I wanna tell everyone, this is the day 2 or part na sa guba dahil na. So, gibuho na. Mga haligi, gikuha dahil. Gibuho ang bahay dahil. So, guba na kayo mong bahay, pinabanggang-banggang. So, diri rewa siya guba kay mo naman siya gisugdan, semento siya. Then sa kwarto na ako, so mo na ito nga. Diri sa sud ang giguba. Sa kwarto na lang mama. So mo na nga. Kwartong bayot. So doon na tong kwarto ni bayot. Ayan. So sobrang ganda. Pak! Na nagtil-til. Do, tiaw. So tangtangonan yun siya. Maguba yun siya, no? Maguba dyan yung color kay na yung kisame matangtang pud ni. Oh, di kita malilimot. So siya pa selling fan, no? Gigil mo ako. Of course, gidok man na dito pinabongga. So mo siya si Brian and Sarah, no? Gagawrasan na ako katong isa po naka-green. So mo ni sila ang mga manggubay relasyon. Napunta sa relasyon pang. So, ano ang tawag dito? Demolish. Team demolition is sila ganon. Diba? Wasak. Ano kung ano yung buto no? Tora mas pikas gan. Ato ka pira? Sa kinaubsan man yung ikuan. Di mabala ka. So, above kayo siya. So, muna sa'yo, nagluto akong itlog. Kay, mukhaon ako pinabonggang-bongga. So, while luto ko sa itlog best, naglibo ko asa ko magpatang kay abog kayo, among suday niya. Namong kusina bayot niya. No ko mapunos graba niya ako lutuan day, Diyos niya marimat. So muna siya, nagluto akong itlog day kay magpasa ko dyan karang tao, Diyos niya marimar. So muna mo CR, pahak. Diba? Na mga tanam na magibalhin na mo sa yung mayan. Balhin na mo ka na lumpag sa luyo dahil yung upo. Nalagiin. Wow, itlog ah. Krisya ata yan. So mga na tayo. Ari na lang siguro kung magluto. Ay, maghaling na ako pinabonggang-bongga din.
May kayo pa. Okay pa ang tanan, may kayo pa. Dili na magaling-haling. Kaya may lighter dahil ang hamlam sila. Ano na yung lighter? Dumadato-dato. May lighter pa galing. So, ayan, best. Magluto tang itlog. Pinabongga kay mukaon ko. Then, mga to ko magpasamujol. Then, mutabang ko nila dari og dok-dok. Unya, dry, guli. Kaya wala yung labor. So, kita, mag-labor ba yot? Mga ganun. So, mo ni siya mo engineer? Jusipin! The engineer one. Maikog ka day. Asa na mo itong beat sino kasi nawa man eh? Tara di ay. Tapos Bralson, with selling fan yan. Sosyal. Nagligo sa bata. Ito sa ilang Elvira. Ilang LB. Gamay na oy, dapat siniman na. Kapit na tumutuloy na. So okay pa ba ang tanan? Didakang mas dry. Bisa pagbulito nimong nawang butang. Kasi may mas doy. Kuling nga ito. Aboganism. Oo, ingin lang. Anong gisil-sil raman na pwede man pero nagbaga mong good siya no. Oo. Balik na Martin yun. Tinga na tamong relasyon kagahi oy. Nga bisan pag unsa og guba ba nga di dayon mawasak yun. Gina. So mo na ang kwarto sa bayot lami kisag pintal day pero magubag hapon siya gang kaning kisami kay kuhaan mo ni siya ang kaning iyahang kuan haligi kaning less white ganun. Ay kani siya semento naman siya niya. Kana na lang mga kahoy man imong haligi bayot kaysa unang panahon pa ni katong pinakabata pa ako katong gwapa pa kay ko ba. Karon medyo dako na pero gwapa gyapon na yun. Of course. So, man to everyone, update for today's video. So, man to ipakita na ako sa inyo kung saan mo gibuhat karong adlaw or karon yung day, no? O karon adlaw or day, pero karon gato na bugo. So, man to nakakita na mo kung saan mo gibuhat. I'm just sharing na naman kung saan mo gibuhat karon. So, duha naman lang kahaligyan ko unon. So, I know nga matima gini ron. So, karong adlaw makuha jud ang duha ka haligi. So, tomorrow magbuhos na may kinabawang pangga. So, ayan, thank you, bye.